Batos! Saan na, boss? Ano ba? Pagdali! Saan ko lagot? Ikalot ko sa likod. Kan, boss? Dre, likod, kaluta! Tarong ha! Sakto na! Balik ka dito sa mga pwesto. Boss? Dali, ya! Matay. Kalibango naman po kuman. Gamay raman tong kauna. Ate, pangin ko. Di, bangon kayo ba? Sakit mo lawas. Batos! Yura sa yung lawasan, be? Saan pa na, boss? Dali ba? Saan ko lagot? Yura kay... Lain kay kong lawas. Tarungan kapir ba? Kanang lami. Ay, oo. Tarunga, kanang lami ba? Unsa nga lami, boss? Kanang lami god. Pareha sa anak-anak ba? Tilo ani. Tarunga kapir ba? Kanang para kondisyon ko rong gabi eh. Para maka anak-anak ko sa kong asawa. So, may problema, boss. Isa ba? Muro magbahog tae? Gani, boss. Kapantay bitaw ko, boss. Burag moto ni Agi, boss. Asa na? Ato, boss, oh. Huy! Ikan kan libang no? Mahal mga tae. Umbutin nyo eh. Agi ra ganin ng tao. Kakatuan ba? Yang galukot man na imong short. Boss, laro gina kayo, boss. Kay nalibang na. Ali sa bagod. Bumon! Basta ali. May importante lang akong mahalaga sa'yo. Laro na to ni ba? Unsay klaruon gud nga kaklaruanay naman ta. Patos! Check the shirt. Yes, boss. No probs. Oops. Ayaw dragage kay mahalo ni. Mao gini, boss. Kay nang maho man, boss. Karon ka. Sa man to Bart ito mga nako. Ano nga, kay gi-check na nako. Kay mo kag tae. Wa ka kailan ako kung kinsa ko. Kinsa man day ka? Agi ra man ko dire. Mo man ko niagi nga makigila-ila nimo. Tubag-tubag giday ka. Saan, boss? Palitan ko na. Oops, ayaw sa. Patos, gunitir bagod. Run. Gansa kayo ka ba? Lingkod na kong balik dire. Sula akong ulo. A few moments later. Yura akong agtang. Ayaw nang ilong. Kay discount na tayo ni. Boss. 1 hour later. Narawis kumpare dire. Karon na gyud mo. Pre. Ayo, pre. Oh, unsa man pre? Sa mana? Sa may kasikas niya pre nga naghingalingal man ka. Dili pre ba? Naagi ko dito sa may duyan. Lapit man ko ng birahan dito sa duha ka mangtas kig naong. Unsa may kabiran nimo bayot? Kay galukot man na imong shirt. Ay. Galukot ba pre? Ikan mo ko nalibang gud pre. Banto bra na limahong tae. Sulod sa adre pre kay para maklaro ni ug unsay itabuan. Ay, sakto gyud pre kay ay mo pre. Nakikita ta ba? Oh, na adre ako pay mawad-an sus lumboy ra man dagoy. Ay kana ba? Gantong ikag tuyo diri pre ba kay ato tong resbakan tong duha dito. Aw, maora day na. Tara. Nya ang lumboy pre. Ay unya ra na, maabot. Tara. Asa man ang dapit pre? Dito pre.
Sa mga lugar. Murag na may saba. Rubingon ko ni be. Oh, mang tae. Ganiyar mo ko inapyo dire. Uli pa ni karilo dira. Wala na, mahalin ang kupras. Murag ganiya raman ka naglagay na ko pre. Kaya sa tagbunan. Sige pre. Tara, pagdali diha. Ayaw ko ni. Tara. Tuwara pre. Asa man? Asagod. Boss, break siya lagay na boss. Oh, Asa man? padala ka uban. Uy! Hoy! Andam na ka. Andam lagi boss. Saman unan. Andam na day ka. Tanan. Lakan na day Lagan man mo. mo. Ah.